kamaturan. Ang imong pulong mao ang kamaturan. Tungod nini, ang itong sa inyo ang programa. Pagutin kay sa kamaturan, pagutin kay sa kamaturan. Tulumanon sa pagtuon sa balang kasulatan. O karoon, ang inyong titumala, Evangelist Brother Jerry Light. Bina mga kaigsunan, nintak na karon sa kabuntagon kung buntag man sa inyo diha nya kung udto maayong udto sab o gagabi sa ubang mga nasod maayong gabi ni ata karon mga kapaglaom sa pag-utingkay sa kamatuoran dire sa aton tulumanon mga higala busa atong pasalamatan ang atong Ginoong Hesukristo kay kini nagahatag kanato og maayong panahon mga kaigsuonan alang sa pamalandong ning takna karon sa kabuntagon, kaudton o kagabion depende sa inyong lugar ya sa laing nasod mga kaigsuonan. O ganin takna ang mga higala padayon ta dire sa pagpanubag sa pangutana nga matud pa nila mga kapaglaom nga ang pag-utingkay sa kamatuoran unsa man kunoy utingkayon nga wa may kamatuoran. Atong giutingkay higala kung naa ba mo sa kamatuoran kay ang kamatuoran maubaya ang kasuguan. Unya karon mga kapaglaom atong gisusi mga higala wala man din na ang may nakatuman mga igsoon dunay balaod mga higala pero lahi man ang napulo ka sugo mga kaigsunan. Mo na nga gikinahanglan nato nga masabtan mga igsoon. Ang pangutana nila higala nga kining pag-ampo nato unsa may diferensya sa ampo sa mga RCC. Kamong pag-utingkay sa kamatuoran unsa man ang unsa may kalainan ninyo? Sa kalainan nyo dia. Okay. Sa Biblia basihan nato mga igsoon ang pag-ampo dunay tulo ka klaseng ampo. Dunay tindog, Marcos 11:25. Tindog nag-ampo. Unya sa buhat 9:40 mga kaigsunan niluhod. Niluhod. Mabasa na ha. Unya og sa hari 20 og 1:6. Og sa Mateo 26:29 adunay pag-ampo diha sa lamisa mga higala. Sa to pa dunay pag-ampo sa may tungod sa pagkaon. May tungod sa pagkaon mga kaigsunan. Unya naapoy pag-ampo nga gitawag kapag laom nga sumay-sumay. Naapod sumala sa Mateo 6:7 adunay mga pagsumay-sumay nga niingon nga amahan namo na akas mga langit pagdaygon imo ngalan matuman imo nga pagbuot. Maingon dinhi sa yuta, maingon usab sa langit. Unya ang ilang gilitok maura gyapon amahan namo na akas mga langit pagdaygon imo ngalan. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Sumay-sumay na ay gala gitudluan ta unsaong pag-ampo amahan namo na akas sa langit. Salamat kay Ginoo nga ikaw ang imong personal nga problema higala maoy imong sa imong ipaybalo sa Ginoo. Wala mga kaigsunan. Atong ipaybalo sa Ginoo. Sumala sa Mateo 6:7 og 9 hangtod sa 10 adunay gitudlo nga pag-ampo mga kapaglaom. Unya sa Mateo 23:14 bawal ang mga pag-ampo nga taas. Kay gitawag ka na higala sa Mateo 23:14 gitawag ka nag mga pangadje mga higala. Amahan namo na akas mga langit pagdaygon imong ngalan matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Mga pangadje o Birhen Maria na puno ka sa grasya, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon og sa among ikamatay. Amen. Mao na sa gitawag og kapaglaom nga pangadji mga higala. Og kana bawal sa Biblia. Sumala sa Juan 6:11 naglingkod, pwede ka mag-ampo. Pwede sa kag magtindog, mag-ampo. Nagdepende sa lugar. Kay pananglitan, lapo ka inyong lugar. Unya, mga higala, perting lapo ka gyud. Unya,
ado na may pag-ampo nga hapa mga igsoon, adi pwede maghapa-hapa tadya, no? Kay kon maghapa tadya mga kaigsuonan, ang mahitabo mga higala, magkabulingit ang ato nga ang atong naong niya mga igsoon. Oh. Nya sumala sa Lucas 22:41, ang tanan tuhod magluhod yod. Kay mo may sugo mga igsoon. Unya sa Juan 11:41-42, ipaliglang ko ninyo gano lista. Og unang Korinto 14:26-28, pwede ta mga igsoon. Tanan, depende mga higala sa sitwasyon mga kaigsonan. No? Sa sitwasyon. Muna ko na ingno nimo higala, nga bawal na ang maghapa, bawal nang magluhod, bawal nang magtindog, bawal nang maglingkod. Unya gitugot, depende na sa imong commitment sa Ginoo. Na may nagampo higala nga nagluhod, nagpakarong ingnon, dili na dawaton yapon sa Ginoo kapag laom. Ang dawaton sa Ginoo higala, kadto lang tao nga nagluhod mga kaigsuonan o nagtindog ba, nga ang iyang pag-ampo kapag laom, pag-ampo nga gitawag higala o tinud-anay nga pag-ampo, no? Tinud-anay nga pag-ampo mga kaigsuonan. Mao na nga diri sa atong question and answer, 10 minutos ra ni mga kaigsuonan, parang dili kay mula ayan nga maminaw. Diri sa atong pag-uting kay sa kamaturan, inyo po ni nga masubay sa atong YouTube mga kaigsuonan, ha? Masubay nato ni sa kanunay mga higala, Jerry Laig or Eder Jeremias o Jeremias Laig. Jerry Laig na magka-subscribe mo kay naa diyang mga debate og tubag sa pangutana mga higala. Doon na nalantay 8 minutos mga kaigsonan. 2 minutos ang nahabilin dire sa atong pagisgot. Ato lang isgutan mga igsoon niya ang pag-ampo gayod sa Dios. Ang pag-ampo gayod pwede